Okay. Tiyo sa kuwang sir Marlon eh. Yapin kay ko niya kasapa. Ano man? Pati na kayo busa si mong anak. Anong likalikayan siya? Hindi masagot sa munday. Sus magpadama ka ng munday na eh. Si Hilin may pasabta. Kailangan kay buot si Sir Marlon. Magbinata. Malagi unta. Huwag pa lang ko kay gayon to. Sa sagod nga, mulaban mo guday na akong asawa. Huwag sultihan ako silin. Nay maayo ni ay. Si Hilin nga to sa akong payag. Kaya kitang duha mo pasabot niya. Malagi unta to eh. Huwag pa lang ko kay gayon. Tawan mo gud nga akong asawa. Huwag sulti ko ni Hilin. Laban man gayon. Sapa na kayo. Nay maayo ni ay. Si Hilin sa mua. Kaya kitang duha mo pasabot niya. Ang totoo, no? Kaya nga kuha na eh. Tabang na nini mo. Kaya pirtim kung suko ang Sir Marlon ninyo. Unya, kung magsigi ko nun eh, mahimo ko nung kontrahan mo niya. Sukom na istoryahan eh. Iya may kontrahon. Lagi! Ang saan ko naman niya. O, yung kalibutan na nanoy. Basta ang iya sulti nga, kontrahon dyan ko naman niya. Basta mao na tunoy. Kitang duham kig sulti ni Hilin. Ano sama? O, bisag kanus ah. Ano lang? O, pwede, bisag karon. Una lang dito ha. Kaya magtrabaho naman ng silin. Akong kuyugan. Na mahapit na ito sa inyo. O, sige, una lang ko na Ha? O, sige na ha. Uy! Asa ka, uy! Padong sa inyo. Bakit sa magkasamo? Oh, gasabot ra bata nga mamisita ko karong floor. Oo, di ay sa. Nya, nasa dito ron. Tu atingali kay sa pagikan ako, nagpatukar ba to radyo? Ganahan kasi sa imong radyo gipalit. Hasta ako magsigid kog sayaw-sayaw. Ganahan siya? Oo. Kini, sugto na kakuan ni. Katong gipatukar na mo tatay, sige ramig. Ganaan na mi ato ay. Unya, nasa dito ron. Naasi dito eh. Nato na to na. Una na. Halumon. Naghisgot ra ba to siya mon nga. Kakanunon kasi siya siya pa og ice cream. Aw, magpalit ta. Daghanon pa nato. Nade kay kwarta. Wala mo tayo kwarta oy. Gagamay ra no. Daghan na oy. Basta mamisita gani ko sa inyo, magdagi og kwarta para palit ice cream og siopaw. Ang pinay paborito biya. Ya to na kay lakaw na sa niya to. Ata na. Yeah. Ramo eh. Kuyog lang gud. Ayaw na magdi ko mareklamo tayo. Nagdali ko kay mo trabaho pabaya ko. Hi, Flor. Kumusta ang kamon? Flowers for you. Kumusta mo ka? Sabay niya si Mon, uy. Ato ba nga? Tingko ko nung laylay na. Kagada mo. Tanti ng tulo mo, ma. Importante, hinay din. Apa na, uy. Mukaon magkakag... Mukaon magkakag ice cream og siopaw. Busog man kay ko, uy. Nikaon ko butong gikan. Uy, Flor. Kabusog din ng butong.
Busog, Mas daggan mungga to. na. Daggan to gatag ni nanay nako. Basin pa day gutumon ka unya. Ambot lang, tingali. Mon, palit lang padaag ice cream ug siopaw. Agad ako ninyo. Lagi na kwarta. Ay, sorry na. Uy, Ayaw na po nita, hugaw na na. Imon na. sure ka, Mon? Imon na. Sure ka? Dirty naman na. Ay, ako na ni. Ayaw lang. Balit man ta. Mukaon makaka. Ang kaako na ni. Di, ayaw lang. Mukaon maka. Inulog palit di eh. Hilit sa baday ng ice cream. Bitaw. Unya na lang day. Karon na taod-taod. Aw, ako lang ang nakapalit, Mon. Mahimo sad. Tra. Unsa man gini mo kanon? Kuan. Siopaw, balik tulo lang. Nya, ang ice cream, usa lang una. Ako asag kaon ani niya. Sukli ha. Sige, rabi ato siya kaon ang kulo. Sige, palit na ka. Sukli ka. Ako na sukli. Di, ibalik ang sukli. Mga on pa man mi. Sige. Pila na gani edad ni mo, sir? Hapit na mo 17. Ano na utan na day ka mon? Kalami, pangasawa na ng idara, sir. Lumi gud ta. Ngon man gani si tatay nga ika 48 daw ko niya paminyoon. Sa! Pila to! Bangag sa ilong. 48. Kalahin sa tahan na, day, oy! Bitaya nagkuha na day, oy! Bitay na kay adlaw, wala, day! Wala! Uwahin ang tanan! Bala, huwag bitay ng adlaw eh. Problema na inyo. Naghuot pa dito ang bitay akong adlaw ni day. Sa ato pa, pila edad ni mo ron? Mag-17. Maghuot pa kong 32 ka tuig. Oh! Niya ako 23. 55 na ko na. Paringgot ano. Tawag na pag tatay ni mo. Patay ka dyan, oh. Di lang. Age doesn't matter, mga hapon basta. Kumbate, hapon tayo na, ha? Bati si mong kabuang ha. Uy! Iklaruan niyo. 32 ka tuwing. Kinuo ko. Mabusa na lang ko. Istorya lang ito ninyo, day. Kay, mapida. Sura ni kayong tanga, eh. So may nakalisod. Si Sir Marlon, manggod. Naiubot mo maayo, kay imo siya likalikayan, hindi ko ka magkikatubang niya. Ang kay nagtuo man na Sir Marlon good nga kaming mga babae diri sa bukid parehas mga babae sa taga syudad nga usa lang ka kidhat, usa lang ka litik ka ana, sugot ra dayon. Nya sakto din na. Lin. Sus, di na mauna si mga una. Ang gusto ni Sir Marlon, nga di ka magginarbosa. Naginarbos sa day ko. Matubang man ko niya. Kung makigstorya siya nako. Suma bitaw katon dito siya sa ato. Gilikayan dito nako, wa man. Tubang pa magikog tarong ato. Kaon mo ka din. Hindi ka huwag. Hain mo sa andoy. Tuwan na, niuna na. Naguna dito siya. Oo, kay gadali man kuno siya. Mo, niuna siya. Imo gurong ipauna sa. Kinawa mo lag kalit. Wala, uy. Ito, pauna na ko, uy. Dahil na lang, uy. Simon, Naman. hindi lang ka eh. Kita niyo itong tatay diri na. Bunalan ko. Uy, ano din magdungan sa dugot? Bunalan di kasi mo tatay kung magkuyog tang duha. Bunalan ko. Uy, kay madok na sila magbinyo ko. Kay wala mangutaw sa amo. Wala, yung sagana din eh. Loko na eh. Kay maabtan tang tatay. Mapila niya kag bunal. Sugta na lagi ko. Hindi sugta. Diba, sa ari ko ba nga ako ra imong hatagan sa imong gugma o sa imong mga saad. Di ko eh. Kaya nga naman, lukol. Di lagi mo sugod si nanay o si tatay. Kay bata palagi kuno ko.
Basta maadtog ko sa inyo ha. Bahala ka eh. Anto na ko ha. Okay, bye-bye, Flor. Love you. Ang gusto man gud niya nga tubangon siya bisag asa. Oh, kay siya may magpilis dapit kung asa siya gusto makiksulti. Ato mo ko nga gahon, day. Ang ano man di ka to kagawon? Stoy, Helen. Ato ng tawron ha. Mo guna tay naanad man guna siya dito syudad tay nga kung unsay gusto niya makuha niya mo'y sundon. Pero nga nung day katubangon lang ni mo siya. Ato bangon lagi pero adtos amo. Di lagi siya masugot lagi ang ato. Kana ako na makadungog. Sekreto lang kuno. Ang iyang isulti nimo. Sikreto gud taon mahimo din na ni sikreto tay. Taon no. Di lagi siya gusto nga na makadungog. Peligruha ra ba ni day oy. Kang iyar ba sinultian day? Nagdaghul ka. Hulga. Sa may hulga na niya. Kung sigihan ko na ni mo siya likay-likay day ba? Iya ko na mong kontrahon. Hugaw ko nang huna na niya. Mo na yung gisulti? Kumadlo ka na eh. Sultihan ako sa nanay. Hoy, Helen! Hoy! Hoy! Uy, pretty boy! Musta naman ka? Di ko si pretty boy eh. Sana mataong ka. Di mo ko si pretty boy. Kinsa gani ka? Ako nga si Simeon Tahore, alias Simon. Ako ko day si Baldot alias Bod. Bud. Bud. Ikon sa mong bud. Lagyo rami ato. Lagyo rami, lagyo. Lagi alam mo. Ah, sige. Nya, saylo lang sa tabod. Lahat. Ay sa Bod. Hay nga itong bayis niyong kapitan din eh. Balay si kapitan. Nasaylo na ka eh. Liyo na ba to? Layo mo lang, mga tunga sa kilometro na kita yung nasayluhan gyud. Anong butang nito kag nung lugi ko dito. Uyugan di ka? Maliyog na sa ko nimo. Butang ko ko. Maliyog lang ko dito. Sige, sige. Uyug ka. Ato dito. Layo pa na. Layo gyud oy.